Ang magpamos kay siya ipataas. Salaot ang magpataas kay siya ipamos. Ania na ang laban sa kabos. Walay labot pa boss. Tatang Melchor. Tatang Melchor, bagdoki ko be. Sarap! Mao nga pasakiti pagyugkog maayo. Sarap! Mga higala kumusta maayong udto sa tanan nga mga naminaw karon ko to sumabot sa tuang Sibya mga palangga. Febrero 7, 2023 adlaw ron mga palangga nga Martes. Welcome sa atong pagpanaguban sa tulumanon ko Rambo sa udto. Ini na usab ang inyong Tatang Melchor makiguban diha kaninyo. Ang tudta alauna sa hapon mga palangga. Kumusta ang tanan natong mga suki nga mga tigpaminaw sa atong produkto? Kumusta mong tanan mga kahigalaan mga palangga? Ang naminaw sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Ayong udto mga palangga ninyong tanan mga kahigalaan mga palangga sus pastilan. Adtong pizza 1 nag-undaspat atong 308, pizza 2 nag-undaspat atong 218, pizza 3 nag-undaspat atong 369 mga palangga. Mga mahigal ang atong gihatag og pizza 4 ni gawas og pizza 5 ang 967. Unya ang kauban nga 326 na sa top 3 ni gawas target kayo. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ni gawas kagahapon mga palangga sa alas 2 hapon 326. Porting targeta mga higal. Congratulations sa mga nakadaog diha. Sa mga nakaangkon og kadaugan, congratulations. Congratulations sa mga nakadaog diha. Sa mga nakadaog sa 308, congratulations. Congratulations sa mga nakadaog Sa mga diha. nakadaog sa 218, congratulations. Sa mga nakadaog mga palangga sa 369, congratulations. Congratulations sa mga nakadaog diha. Sa mga nakadaog sa 967, sa 326, congratulations. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations tanan nga mga nakaangkon og kadaugan mga kahigalaan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga kaigsunan karon na ana pud koy ihatag diretso mga higala. Congratulations sa mga nakadaog diha. Para ni mga palangga sa tanan nga mga naglantaw kanunay. Congratulations sa mga nakadaog diha. O niya mga palangga wala gyud tay balato-balato dinhi mga kaigsunan no? Ato nang balik-balikon kanang mga nanggawas katong gipangatag mga palangga. Oh, ayaw lang mo kalain din. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations sa mga nakadaog diha. Oh, mga kahigalaan, congratulations. O pizza 1 on the spot atong 308. Gihatag na to alas 12 sa udto ni gawas anang alas 2 hapon. No? Pizza 2 naghatag tag 218 alas 12 sa udto ni gawas sa 9 PM draw. Ni adtong pizza 2 mga palangga. Pizza 3 naghatag ko mga higala og 369 anang alas 12 sa udto ni gawas anang alas 2 hapon sa 2 PM draw. Daghan kayong nakadaog. Daghan man ganyan kadaog gabi sa 847 mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations sa mga nakadaog sa 2 hits kagahapon. 326 og 847 Rumble mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Daghang salamat sa mga nag-comment, nag-chat nga mga daogan. Kanang inyong daog, inyo na na. Congratulations sa mga nakadaog diha. Wa, mantay balato-balato diri, mga palangga, no? Ayaw mo gatag-hatag og balato. Gyud kanang inyong daog, inyo na na tanan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga kahigalaan, pizza 7 pa, o nakadaog na tag 308, 218, nakadaog na ta 369, 967, 326, 847, mga palangga.
di unom na. Congratulations sa mga nakadaog diha. Pizza 7 pa mga palanggas Pebrero, mga palangga. Kadtong mga nag-chat, nag-comment ng mga nakadaog, mga kahigalaan, mga kaiksuonan, daghan pang kadaogan inyong mga angkop. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations mga palangga sa mga ning daog sa 847 kagabi Rambo. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ang mga kanabang dako kayog salig sa ako magipanghatag ba, dagko po kayog daog. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga palangga, no? Dagko po kayog daog. Salamat sa inyong pag-chat ha. Wa pa ko magbasa sa mga chat sa mga daogan sa 847 kagabi mga kagalaan o sa 3 to 6 kagahapon sa alas 2 hapon. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga palangga, no? 748 mga higala ato nang gipanghatag diha ninyo. Congratulations sa mga nakadaog diha. 3 to 6 naa sa atong top 3 mga palangga. Porting pagkatargita ni Buhagay kagahapon sa alas 2 hapon. Congratulations sa mga nakadaog diha. Daghan kayong nakadaog mga palangga sa nag-PM nako mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Nagsara kayo ng mga nakadaog nga mo PM mga kigala. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ano nga dako kayo kog pasalamat sa mga nag-PM sa kuha, mga daogan sa 3 to 6 mga palangga. Dako kayo kog pasalamat sa kuha sa mga nag-PM nga mga nakadaog sa 967 ug 847. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga palangga, congratulations. Congratulations sa mga nakadaog diha. Wala tayo balato-balato diri mga palangga, no? Mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Inyong daog, inyo na. Ha? Mga palangga. Bisan pag makadaog mo milyon, di ko mangayo bisa ko sa kadako mga palangga. Ang 586 gahapon, maupay ni gawas, porting daganas malipay. Ang 859, maupay ni gawas, porting daganas malipay. Ang nakadaog ko, Rumble G's 847. Congratulations sa mga nakadaog Salamat diha. kayo ninyo tanan mga daogan, mga kaigala, mga kaigsuunan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Dagang salamat sa mga nakadaog sa 847 nato nga nigawas kagabi. Dagang salamat sa mga nakadaog sa 3 to 6 nga atong gihatag top 3 anak mga palangga. Atong Sabados gabi nigawas mga higala kagahapong adlaw puwerteng targeta. Congratulations sa mga nakadaog diha. Oh, nawagtang ang akong kagulanan kay nagtuo kog jutay ra ang nakadaog. Oy daghan kayo nag-comment mga palangga, no? Nakadaog sa 3 to 6. Daghan kayo ang nag-PM mga palangga, nakadaog sa 3 to 6. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga nanawag mga kahigalaan, ubay-ubay gayod ang mga nanawag mga palangga nga nakadaog sa 3 to 6. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga palangga, no? Ang 586 kung wa pa mo gahi, impas ka na. Palangga. No? Kung nagawas pa nga kung 586, porting yung bagaas malipay. Porting daghanas naglanta. Congratulations sa mga nakadaog diha. Palangga, no? Mauna. So, karon mga kagalaan, ayaw ra mong tuon ako, ayaw ra mong salig nako, mga palangga, basta kay na ako'y ihatag karon. Dili ni sigurado, wala ko makahibalo kung unsay mo gawas, kung ugaling mao ni mo gawas karon, aw, wa ta kabalo, no? Wa ta kahibalo kung unsay mo gawas. Palangga, no? Wa gid ta makahibalo kung unsay mo gawas mga kahigalaan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Oh. Mao na, modawat kog tawag sa 0977-214-2883. 0977-214-2883. Congratulations sa mga nakadaog diha. Oh, mga palangga, mga kaigsuonan, biyain na to ninyong 586.
Mga palangga. Hello, mayong hapon. Oh, sir, sa Remedios, sir. Mayong hapon, mayong udto di ay. Isa mo ni palihog, ma'am? Sa Remedios, sa Campus 7. Taga-asa? Campus 7, ng Galilia. Taga Campus 7, Meglanilia, Cebu. Oh, Uy, kumusta man mo das Campus 7? okay na kayo, sir. Salamat kayo, sir. Kailangan kayo ko naman nagdaya po. Ang pagkatasod. Congratulations sa Asa dapat sa Campus 7 ni ma'am? Eskina sa Tintin. Sa? Eskina sa Tintin. Eskina pa dong Sinsen? Oh, kailangan niyo umintado? Oh. Oh, silingan namin, sir. Silingan na mong ate? Oh, ako. Regards akong ate mo, palitan ba na siya na ako one set sa una? Nakadaog na mo diha? Nanabay nakadaog diha sa Camp 7 diha sa inyo ha? Pila nakadaog na ka sulay? Maura to. Sige lang. Ayaw lang mo palabi diha ha kay makapurdoy ra ba ni? Ang di mapurdoy ani katurag yung purdoy na daan. Nako iungong ni mo ma'am. Ina na sa ate mo laag ko diha. O sa ganing ngalan atong ate, Mary Ann? Mary Ormintado. Omintado. Sige. Nako iungong ninyo diha niya. Tagalan niyo sa ate ha. Membro ra ba ko na sa 2016? Dagang salamat mga taga Camp 7 Meglanilia, Cebu. Diha mga palangga nila ni Ate Mary Omintado. Ako ning suki mga higala 2016. Hello mayong udto. Kisa man ni palihog. Siyempre, stop ya. Taga-asa? Taga-Bohol. Bohol. Nakadaog na ka ma'am? Oo, kaduha. Kaduha. Sige di ta maglangan unggungan ti kadretso na. Og naman di ka. Sige dagang salamat mga palangga sa mga nakaangkon og kadaugan, mga kahigalaan. Na ako ihatag karon diretso live mga palangga, no? Hello, maayong udto. Mayud to tang. Kisa man ni palihog. Bili ni tang dili sa Imelda sa Buanga sa Bugay. Sambuanga. Taga Imelda ka? Oo, bili. Sus kalayo nakadaog na ka. Laog ko gabi tang Rambol dos. Nakadaog ka sa 847 gabi eh? Oo, salamat po tang. Sige, congratulations. Ako yung hong ni mo. Sige mga palangga, biyain na ninyo mga palanggang mga gipanghatag nako. Hello, maayong udto. Udto tang. Kesa man ni palihog. Si Ilda Pachico. Taga-asa. Taga Cagayan de Oro. Nakadaog na ka, ma'am? Yes, 369, sir. Pilay daog naman itong 369. 45 ra. Sa pag ginadagan ni mulain. Katong 218. Pilay daog naman itong 218. Tres ra. Rambol ra. Rambol ra. Oo, tres. Sa pag ginadagan ni mo, ma'am? Maura, sir. Ako yung
lang ni mo ma'am, kuhaan ni ma'am, dahil napo ko ihatag live, ayaw laghawa ha. Salamat ni Ate Susan Cal, Ma'am Susan Cal di sa Konsolasyon, Cebu. Ang ning sugat ni Ate Susan. Kuruan Ate Susan, mga ata ko ron diretso live, mga palangga ha. O ni Ate Susan. Ito Ate Susan, ayaw lang sa kalibuhan. Mugawa. Hello, ayaw mo to. Ito tang. Kaysa man ni Palihog. Si Danilo Buntang kita. Nag-asa. Taga-Tubigon tang. Bohol. Taga-Tubigon, Bohol. Ah. Oo. So nagtubig gihapon. Nakadaog na ka sir, wala pa. Nakadaog ko sa 3 to 6 gamay lang. Pila may target mo sa 3 to 6? Yes lang ta. 4,500. O sa pag ginadagaan mo sir? Katong 487. Oh, gabi ay nakadaog ka, nakatuwits na kagapon. 5 lang tangoy. Ah, wala. Nako yung mga mo siguro ani. Daghang salamat sa mga nanawag, mga balangga, mga taga-gihulngan, mga naminaw karon ha, standby mo diha. Kay kalan ay magkalimot sa epektibo nga mga produkto, Bioherbs Healing Tiki-Tiki, Bioherbs Capsule, Bioherbs Oil, Bioherbs Eye Wash, Bioherbs Herbal Beauty Soap. One set saver, 150 pesos. Bioherbs Healing Tiki-Tiki. Makapagana sa kaon, makapagana sa tulog, nindutin namon alas sumagiubog, isubawan, gilantag, iskitan, og tiyan. Saran sa rigla, mga inan nga bagong nanganak, rinyon, kag diabetes. Lang kanunay og Bioherbs Healing Tiki-Tiki. Atong Bioherbs Capsule, antibacterial, mulimpyo sa atong dugo ug mopapaligon sa tuang immune system. Arlang kanunay og Bioherbs Capsule nga palangga. Atong Bioherbs Eye Wash alang sa mata nga nagsambol, nagluha-luha. Hanap ang pananaw haron mo tin-aw atong patuluan kaduha matag 2 ka oras. Ato ang Bioherbs Eye Wash. Atong Bioherbs Herbal Beauty Soap. Makapagwapo, makapagwapa, kutis artista, kutis porcelana, puti natural. Kutis kapam Pinoy, wala na ilain pang gamiton nga sabon. Bioherbs Herbal Beauty Soap. Atong Bioherbs Oil, nindot ning ihaplas, para sa mapanakit sa kalawasan, panakit sa kabukugan, pamanod, panakit sa tuhod, panakit sa likod, rheuma, arthritis. Nga pinaakan og lamok, ugaron nila tabatugan og lamok. Plus lang kanunay og Bioherbs Oil. Nga palangga. Na ako ihatag karon para ninyo, no? Mga naglantaw karon, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, no? Mga palangga, ang 867 na to ba, wa mamugawas? Gahi sada. Nagpagahi po ning 867 mga higala, mga palangga, no? Gahi po ning 867 na ni mga kahigalaan, no? So na ako'y ihatag, magsugod na ta, mga palangga, no? Ato na ning sugdan, mga kahigalaan, ato lang anam-anamon. So ang nigawas gahapon 874, mga palangga, gabi sa 9 PM draw. 874 ang nigawas kagabi, mga palangga, no? So basin mga palangga ba na karon mga palanggang alas 2, pamta kay balo ko sa mugawas, no? Na kuyawan lang gyud ko ani mga palangga na nasa niya tong kuyaw-kuyaw, no? Kining kuyaw gyud. Portig yung kuyawa, mga higala, mga palangga. Portig yung kuyawa, oy. Na apertig yung kuyawa gyud, mga kahigalaan. Kuyaw gyud kayo gyud. Aportig yung kuyawa lagi.
So, ako ning ihatag ninyo, mga palangga, dayon, dili ni sigurado. Nya, kamo nalay, una-una diha, kamo nalay masayod kung mo appeal ba mo og dili, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, ha? Kamo nalay bahala diha, kamo na lang ko'y na lang ko'y. Pero di kita magihayag paningkamot dire kay tinabangay maning ato, no? Kuya oy, na kuya og. Oh, na ako'y nakit-an dire. Aw hinoon. Wa man kita makahibalo kung sa imo gawas. Mga palangga. Unya pa man ni mahibalan kung mugawas na. So, ako lang ning ihatag ninyo gihapon, mga palangga, kini mga kaigsuunan, mga kahigalaan, saya nga atong 3 to 6 nga, porting targeta adto, mga higala, pero sagdi lang, kay napamay daghan diri, no? Napay daghan diri. Di ta mabalaka ani kay 40 pang daghana ani mga palangga. Oh? 40 pang daghana ani mga kaigsuunan. Mao lagi na ako lang ning iuna ninyo diha ng gahi maguto atong 710 ug 018 eh. No? Pagilain pang nigahi 710-018 mo gina nigahi gina. Mga palangga portigyod pagkubol. So karon nakoy nakit-an diri mga palangga ang 463 natagam na manggukuana kaya ako mga gibagdukan na to sa bado wa man mo gawas. No? Ang 463 gibagdukan ako dito sa bado unya wa gyud mo gawas. Pero sagdi lang kay mga palangga ay mao lagi na ako salamat na lang gyud sa mga nakadaog. No? Ako'y magpasalamat ninyo. Dili kamoy magpasalamat nako, mga palangga. Kay wa may makadaog kung wala mo. Aw, ako ra talag sarman ko makadaog. Mga palangga, dagan kayong niingon nga kada bang ay di na lang tayo kay. Oh, basta ang ako lang di ko ni hunungan mga kahigalaan. Ha? Mga palangga, di ko ni hunungan. Ayaw mo og kumpiyansa murag nakuyawan man ko ani kung kanibang 703. Nya nakuyawan pug ko aning nakuyawan pug ko ani mga palangga ning 118 ug 112. Ato ning pilian karon mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Kay basi na ay mubuhagay ani ron malipay ta. Mga higala, mga palangga, no? Oh, alas 12:46 na. Salamat di ay sa mga namalit kaganiha sa ato ang epektibo nga mga produkto, mga palangga o manghinaot ko nga maayo gyud mo sa ato ang epektibo nga mga produkto, mga palangga, ha? Mga kaigsuonan.
Kini 365, kuyaw-kuyaw man gini. Kuyaw-kuyaw ng kuyaw gina mga palangga ng 365 pod. Na kining 703 kuyaw sa daganing kuyaw diri. 811 gyud og 711 kuyaw gyud. Ato lang ning plastadahon 117 og 118 no mga palangga dayon 178 kuyaw ni mga kuyaw ni mga palangga. Ato nirong pilian mga kahigalaan no. Ako paninggi lantaw diri kung unsa gyud kay haron mga palangga kanang makatiam-tiam makatiba-tiba atong 322 ug 323 ning kaging ato ning pilian mga palangga unsa man gyud tinuod na ulat-ulat lang mga palangga basta mga kahigalaan, wala tayo balato-balato diri ha. Wa gid tayo balato-balato diri. Mga palangga. No? Why balato-balato ta diri? Kung makadaog mo, inyo na na. Ha? Kung makadaog mo, inyo na na. Mga palangga. Wa man tayo balato-balato diri gyud. No? So, mao ni ang kuyaw sa kuaron, sa kuaran ning kuyaw ha. Ambot lang og para ninyo kuyaw baka ha. 117, 118, unya 307, 703. Mo ni kuyaw-kuyaw na ko oron mga palangga. Ayon, ako pa gyud ning lion kay daghan man kog basihan mga palangga no. Naaman koy kana bang naam ko gikuptang bato nga mangluta ang mga numero. Dito paniskalasangan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Mao na mga palangga. So ako ning lantawon diri dayon mga higala pag plaster mo diha. Plaster na ba mo diha? Murag plaster na gid mo diha mga palangga. So, alas 12:49 naman, so moto mga palangga, 117, 118, unya 307, 703, dayon unsa patong usa, napato. Mga palangga, asa man to? Wagtang man. Dara, mga higala, no? Diara mga palangga, depende lang ani kung asay mauyonon nato ani no ato lang ning lantawon kung asa gyud mauyunan nato ani mga palangga kay lisod-lisod pud biya no lisod-lisod oy di sad madali-dali mga palangga ang ako lang gyud kung ganahan mo kaning 129 murag kuyaw-kuyawan sa kuaning 129 mga palangga pero naagi ko gikuyawan connection mga palangga no ning lag naliwat mga palanggas tag-iya lag sad mo na naglag pug ko no pero ayaw lang magpalabi ha mga palangga kay ang ako arabang ganahan diri basig di ninyo ganahan ba no mga higala. Alas 12:51 na mga palangga unya mag-final ta. Standby mo diha. Ako sa ning lantawon kadyot. Human ani mga palangga. Ako na ning ihatag mga palangga tulo ka buok mga kaigalaan. Ato produkto mapalit din sa mga designated outlets, dealer, reseller des inyong dapit. Ang BioHerbs Healing Tiki-Tiki, BioHerbs Capsule, BioHerbs Oil, BioHerbs Eyewash, BioHerbs Herbal Bitisaw. Mapalit na sa mga designated outlets sa Dakbayan sa Toledo, Ma'am Minda Juarez, Daang Lungsod, Ma'am Lodi Matarong, Tisasangi, Ma'am Mirian Adan, Ilihan, Ma'am Cristina Canieda, Anislag Kanlumampaw, Ma'am Jocelyn Atable, Sambag sa
Sangi, Ma'am Mary Villamor, Aper Sambag Sangi, Ma'am Lingling Natad, Proper Magdugo, Ma'am Flora Canilio, Aper Magdugo. Sa tindahan ni Nanay Corazon, Das Lutupan, Ma'am Baby Rigasaho, Pandong Bato Media 11, Nanay Ani Ipis, Carmen, Sir Midi Las Ponias Tour, Kanlumampaw, Ma'am Melina Bisis, Kambang Og, Ma'am Amay Abaketa, Aper Media 11, Ma'am Flora Tabar, Captain Claudio, Ma'am Los Lapot, Das Leapolutupan, Ma'am Idin Daguhoy, Malubog, General Climaco, Boss Pando, Hardin Ilihan, Ma'am Kusing, Sir Nito Ariate, sa General Climaco. Okay mga palangga, no? So, ang akong ihatag ninyo karon kining 323 232 ibutang lang tanis tag piso. Mga palangga, no? Kining time pa, Pizza City Mandaron, mga palangga, no? Pizza City Mandaron, naamday ko'y nadawat ato, naamday ko'y giandam gabi di ay, para karon mga palangga, itong lantawon, kung siya kong giandam, makita ang ginirong kataga ni ron, mga palangga, no? Ako lang taon diri ko sa to kong giandam gabi. Ang bayo herb. Unya na paway sa diha kay murag layloy na ra ba kag ting. Sige ha. Akong lang taon ha kung unsa toy. Ang followers, ang Facebook followers ako gabi ba 847,000 ako ang tatong ihatag nakalimot man ko. Gawas man noon. Ako tatong ihatag, nakalimot manggoy. Agoy, mga palangga, no? Nakalimot jud ko ay gahapon mga kahigalaan o hatag mga palangga. Dayon, di ara di ay mga palangga, no? Di ara di ay agoy, mga palangga. Okay, mga palangga. Sige. So, ay na lang, mga palangga, mga kaigsuonan. Okay, diara, mahigala, no? So, ayaw lang mo kumpiyansa ning 178, no? Basin, dahil mo ni mo gawas, di dagan na pong malipat, mga palangga. Dayon, 207 178 207. Okay, 178 207 178 207. Ayaw lang mo kumpiyansa na mga palangga, ang nakaapan lang yon kay si kinibang si 463 ba murag nangulba naman is 463. Okay, mga palangga, so ani na lang mga kaigsuonan, mga kahigalaan, ang akong ibilin karon kini lang mga palangga. Sagali 178 mga palangga. Magduki lang na ninyo mga palangga og 436. Mga kahigalaan. Niya, pwede pod 563 inyong ibag. Ni kining ana ra gud na palangga. So si 178 bagduki ninyo 436 o 536. Bahala dira kung sa pilain ng ibagdok mga higa. Iso lang kay di niya mo gawas.
Salamat ka sa mga naminaw karon sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Salamat ni Sir Jack Melo, salamat mga taga-Gihulngan nga mga naminaw karon ug mga taga Cebu, mga palangga. Kung si 207 ang mogawas ron, dagang malipay. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kalang inyong tatang Melchor. Ibilin ko kaninyo kining gabayan sa pag-alagad. Magnilumbaay kita sa pagpaubos kay bulahan ang magpaubos kasi siya ipataas. Alaot ang pataas kasi siya ipaubos ang buutan ng gibuhaton ng sulugoon mabuhat bisan wala dia iyang agalon. Hangtod sa sunod gayon, nagasalamat sa inyong pagpaminaw mga palangga. Bye! God bless natong tanan mga kaigalaan.